Ano yung mga parasa? Alu parasa. Alu parasa. Wow. Dagang kay Kuya. Mga Zay, lami kay Mr. Zay. So yummy. Yummy po na kung bukas ani Zay. Diba? Chapati. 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 And here, ano siya chicken tikka. Lamig yun yung chicken tikka mga Zay. Fresh pa kayo na. Spicy lang yun. Pero okay ra. Kaya ra. Kaya ra sa Almoranas. Oh, dili jud ko tigpalitan mga Zay. Para jud ko laing palitanan, mga shake, mga salina. Ay, may chance. Fresh mango. Yeah, fresh mango daw. Yes, yes. Oh, fresh mango. Mga dagko kaayo na siya mga Zay. So okay na ginako na siya mga Zay. Okay, good. Okay, later I will buy. Fresh salad. Ha? Fresh salad. Fresh salad. Fresh salad daw. Potato. Mga kailan na nako ni sila diri mga Zay, no? Kaning ubang tindero, kaning bag-o, aw kaning daan. Fresh. Yes, yes, fresh. Okay, thank you so much sa kong sukli. So, sukli na ko ni Zay sa akong gipalit ka ato mga Zay. Ako ni silang taga-active ni mga Zay. Ni Dayo na po lang ka, tagaan ako sila active kay. How much? 300. Oh, Minga. Yes, yes. Abi Minga. Oh my God. Ah, before 250. 300. 250 banana. Eh, Only 250. Fresh mango. brothers? Yes, yes. Ha? Yes. At siya, katugid siya akong suki mga Zay, katugid siya perminti ako ang suki gaani. So, mapalit ko og mangga. Big. Okay. Later, okay? Abi ni. Pareho sila og naong mga Zay, no? Same face? Face, face, bro. Okay. I will post this in on Facebook, okay? Do you have Facebook? Yes, yes, Facebook. Okay, okay. Oh, saan ni sila yung mga Zay? Oh, smiling boy. Oh, sige na siya kadawat na kung pinagod mga Zay. Di ba, wala smiling face kayo na siya mga Zay. Alright, so, bye. God bless.